Hangyo sa katawhan sa Barangay Sibaca, lungsod sa Rizal nga simintohon ang ilang barangay road gituman sa probinsya. Ang kinatibuk-an detalye sa Ironato gikan ni Lorvy Kabili. Lai na pud nga pangandoy ang natuman pinaagi sa proyekto sa kagamhanang probinsyal. Barangay road dinhi sa Puruksay sa Barangay Sibaca, lungsod sa Rizal ang gisemento na pud karon sa probinsya. Gituman sa kagamhanang probinsyal ilawom sa administrasyon karon ni Governor Roberto Uy ang hangyo sa katawhan sa Barangay Sibaca, lungsod sa Rizal ning probinsya nga sementohon ang ilang barangay road. Balor 4.81 million nga pagsemento sa 750 meters nga barangay road sa Puruksay, Barangay Sibaca ang paspas karon nga giimplementar sa mga personahe sa Provincial Engineering Office ubos sa superbisyon ni 1st District Area Engineer Jolito Galanza. Kay baluan nga ang nasangpit nga dalan sa Barangay Sibaca, padulong kini sa kabaybayunan diin ang kapanginabuhian sa kadaghanan sa mga lumulupyo. Niini mipadayag sa iyang dakong pagpasalamat si Merly Umandam, Barangay Coordinator, kinsa maoy ng limbasog ug hangyo sa maong proyekto ngadto ni Governor Uy uban usab sa tabang ni Mr. Tata Campus, 1st District Project Coordinator. Sumala niya nga kini dakong gikalipay sa mga lumulupyo tungod kay dili na unya lisod ug mahal ang paghakot sa ilang mga produkto sama sa isda ug kinhason ngadto sa lungsod. So nang limbasog gid ko nga makaduol ko ni Governor. So pinaagi ni Tata Campus. Hinghanyo mi nga ingon siya nako, Mer, unsa man gyud yung gustong pangayon sa inyong barangay nga kayuhan. So ako nakita isadaan nga kaning kalsada nga dugay nang ipangandoy sa mga tawo kay ang ilang produkto nga gikan sa kabaybayunan, mga kinason, mga isda, dako na kayo og kuan presyo kung maabot sa lungsod kay agi sa dako kay ang libor nga pangayo dayon ingon siya, sige kung gusto ka ana atong si Governor Oy. So wa ko magmakuli, mikuyog ko niya didto sa ni Governor Oy, atubang mi didto. Wa jud ko maulaw magpakakuan nga patakos gid ko nga matubang ni Governor Oy nga mangayo gid mi ani nga projeka. Dugang ni Umandam nga wala sab siya magdahom nga unta pathway ra ang ilang gipangayo apan sa pagbuot ni Governor Uy gihatagan gyud sila og 2 lanes nga dalan nga 5 metros pa ang gilapdon. Samtang gipaambit niya nga nahumana sab ang mini covered court nga proyekto gihapon sa probinsya sa Sibaca National High School ug pinaagi sab sa dugang ayuda nga semento, balas ug graba adunay lain nga concrete pathway sa Puruksay ang kasamtangan nga gitrabaho sa mga lumulupyo. Di wa ko mag-expect nga pathway ra man among gipangayo. Pero di karon di ko mag-expect kay murag 2 lanes man ang kalsada, murag 5 man gani ang meters ang iyang kalapad. So dako jud kay akong pasalamat ni Governor Berto Oy nga inani ang iyang gihatag nga proyekto sa among barangay. Nga wa gyud ko magdahom sa hunahuna lang gani, wa gyud ko mag-expect nga inani. So isa pod nga among nahatag din nga kalsada o kanang kaduha nga project dire katong mini covered court sa high school. Nahumanasad katong dugay na po nang gipangayo nila ang principal dito sa high school. Dugay na po kayo siyang nangandoy nga matuman ng projeka, kaloy sa Diyos. Ready na, humana ang covered court sa high school sa Sibaca, dayon, ongoing na siya para murag, wa pa lang siya ma-turnover, pero humana gid siya. Then ikatulo, katong naipatwi dito sa Pikas, nga barangay road gihapon siya, then gihatag to sa Barangay Kagawad o Barangay Kapitan nila, pero mubo ra siya. So nakaana man si Sir Pinpin Oy, nasubay man niya dito, nakita niya nga ang mga tao naglusot-lusot sa kasagbutan, naglibog siya asa nangagi nga naman nangguhuan ang kasagbutan. Nya karon kay dako man kayang kalipay sa mga tawo kay almost man siya nga murag 90 ka sako nga simento na siguro nang nahatag niya. Libre sa sakong simento, dayon balas og pisay, then ang mga tawo naging sila na may kuan sila murag bayanihan system. Sa laing bahin sila Sandra Palubon, Delia Balansag ug Jocelyn Opo, puros mga inahan, ang mipadayag po silang gibati nga kalipay tungod kay dili na sab magkalapok-lapok ug magbitbit sa ilang mga sapatos ang ilang mga anak nga moeskwela. Dalan gyud diri sa una gamay gini dire dayon motong gi kuan ni governor ning projeka mo nang kuan nalapad na ning himo ng karsada din sa una jod kuan pod loy kayo mo mga estudyante kay ug mo eskwela lapo kayo sa nga tanan magbitbit pa sa ilang mga sapatos
Then magkalapok-lapok pa kay pertidyong lapuka kay sa nga tanan. O dili na gyud maglisod og naay mga isda nga baligya sa dito sa unahan. Highway. Hindi na gyud maglisod. Unang pasalamat gyud mi nga kuan gyud ni Governor ning Karsadaha pinagi ni Ate Merly pod. Gikan dinhi sa Barangay Sibaca, Rizal, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.